Good afternoon, everyone. Yeah, garbo kay namo nga naka-join mi ni aning Congress karong hapuna. So we are from the newly declared Archdiocesan Shrine in our Archdiocese sa Far North District, ang Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima. And for the best practices, with me di ay kauban dai na ko ako kauban nga lay representative sa tinini. Nya among best practices amo ang parokya is we have our Confradia de Santa Rosa. Existing na siya years ago. Nanana siya ang Confradia de Santa Rosa nya. Di na siya, wala siya gitawag nga Confradia before. Gitawag na siya as Santa Rosa devotees. No? Dugay na nga ni exist nga grupo god nya gipadayon, giilisan na lang og Confradia de Santa Rosa. Unya kana sa ikapanghambog sad namo nga ang kini among Confradia every fiesta mag-atiman gyud na sila sa pista ni Santa Rosa. In fact, tradition maguna nato nga na equities, Castillo during processions, ang mga members ana sa Confradia mag-amot na sila, I'm sorry ha, nagbisaya lang ko ha, kay murag mooy ko an sa ko ha. Magtampo jud na, magtampo-tampo ang mga members sa Confradia para equities o Castillo. Now, we have two processions every year. The August 23 og ang sa August 29 sa bisperas. Sa August 23 is ang Universal Feast Day ni St. Rose. Mugod na iyang pista. And for the 29 sa August, mo na siyang ika-ninth day sa amo ang Novena Mass, ang bisperas. Nya the same ang among kuanan ang sa 23, doon na gihapoy quitis by the Confradia, doon na sa gihapoy kuan sa 29. Nya active ang Confradia because they will join the procession wearing their uniforms. Nya walay uniform nga ingon nga nagpatahi og blouse. Kada na ang uniform jud nga blouse, white and black ra jud na. Simple as kanang that, no? Nya we also have this devotional healing mass every Thursday, no? Every Thursday do na jud na devotional healing mass. Nya every 4 p.m. in the afternoon do na nay kumpisal. Amo ang misa pagasugdan at 5 p.m. in the afternoon to give way sa mga teachers, sa mga nanrabaho, sa mga office nga maka-join sad sila sa misa. Usahay gani makasugod ang misa 5:15. Okay, ting out alas 5 man sa hapon. Naasay usahay tayo maabot og 5:30 kay na may healing mass. We have this also kanang mga healing oils namo available na sa among parish office. And also the replica image sa among Santa Rosa. Then also we have here aside sa mga kuan nga practice no. Gi-practice this among parokya ang naagi patronal visit. Muduaw jud na ang dili lang kay ang pilgrim image kundi ang original good nga image ni Santa Rosa musuroy na sa mga zone chapels namo. Then after that through the inspiration no nga gihatag sa Ginoo namo nakasabot mi ang parish pastoral council nga by this year para mo spread ang devotion ni St. Rose ngadto sa norte amo lang isang gihinay-hinayan nga si St. Rose of Lima namo dalho namo ngadto sa mga parokya nga sakop sa vicariate. So we have 7 parishes in the vicariate. Hopefully, nga by August, no, mga August 13, sugda na jud na namo until August 20 ang amo ang pagsuroy sa Santa Rosa sa tanan nga mga parokya sa vicariate. So under me ni Father Ray Talaugon di ay no sa mga parokya dito sa norte. Unya, we are very much thankful kay pag-abot niya, napahingusgan gud niya nga mahimo mi nga Archdiocesan Shrine. And we were declared an Archdiocesan Shrine last August 30 sa pista sad ni Santa Rosa sa amuang parokya. For the challenges, there namang kay pilgrims nga buduaw sa parokya namo, but problema lang is sa pag-accommodate namo murag mo nay giingon nga murag wa kay sad mi kaandam anak ba kay among CR is gamay pa, gamay ra gud siya ni ana minaw ko gini ang kustos Ginoo ko no. Igo kay ta ni ana nga kita magpilgrim. Inigo man natog naog sabas, pinakaunang buhaton, mangi, mag-CR. Yeah, CR is gamay, nagod kayo na. Wala, anyways, nagplano naman. There are plans no sa PPC. And also, is sa mga challenges sad namo is, some of the religious organizations, mura og
kuan sila sa parokya pa namo uraog inactive ang uban ba wala ningas kugun pero ang Confradia is active good siya mora na siya niya. So far sa pag-accommodate okay ra man siya ra gay problema namo ha e, ampo mininyo ha 10,000 Hail Marys thank you